Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat manaya mga bangsa amin. Dito no kapamatya kung mga tawar, mga gulong, mga putar. Kabanggay ko na giranap sa kitraka, na may papanagdraka, na problema. Nag-request sa sabada din ang kabatya. Giti sabab papatanod kayo magusay. Ikalima na giyamon to la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yan ang mituniran sa miftahu al-jannah. Miftahu kunuzil jannah. Miftahu kulli shay. Mana niya na gunsian. Alam mo na gugunsian rakaw Allah, kapakaya lakaan opinan ka. Kapag gugunsian ra kaso di ka bawata na opinin ka. So la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ngayon pagusan ni musiko. Kapag kaya doon ra kaso kabray. Nagunsin ka so la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Kapag kaya doon ra kaso bulo. Nalakain ka. Ipalaka akaw na pakadak lang na sula, hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yung ito la hawla wala quwwata illa billah. Napadako sa ni ranon na dapat kagagamalin o pagalinan. Tahwid. Inong tabo na su Allah. Nada bagar inong tabo na bagar Allah. Sika pang ni ko Allah sa bagar. Narongaw pang ni sa alin niyan subtad ka. Pamako di ka makadade, napakadaya ang awal. O kasakit ka na mado sa sakit. O di ka pumota, riski ang kasawata. O da tamok ka, nga sa tamok. La hawla wala quwwata illa billah. Giraw nagyangot ang mga wata ka, mabang sa amin, mga ritmo Allah, na pagilayan kasiran, mapipiag ginawang ka. Ngayon nagturon ka na Allahumma lakal hamdu fi awlad. Wahabtahum li min ghairi hawlim minni wala quwwah. Yala na panalamat tangos ka, bantugan na ka, pudi na ka, anay nibeng arat na mga muretaw. So kaya pa ka umayran rakan, kinimbabuhata ang kiran na, kenapa akong bagat, kenapa akong ngapasang. Mata na pamugayan ka. Nada pa ka siyap kiran, nada pa ka turo kiran, nada mga pengdok kiran, nada pa ka tamok kiran, inong tapo si Arka. Naturo ang masiran, pangdaon ka kiran sa mapya, guna na ang masiran ulala na ontol, mabalwi sila ng mga ulama, mga salihi, mga makalalaman sa Quran. Napigin mo ito po, katatagay mo puso ka, naep na matiro dila ka. Kaya sana ito kapakaya, mabaluya sabab at toro umpalaya wala ko mga tao. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Naikanam mga bangsa mi nagyaman to al-istighfar. Yaman na istighfar nakapang ni sarila ko Allah. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Pag niya ko sarila ko Allah amala su Allah. Wa atubu ilayh nabtubat ako. So Rasul sallallahu alaihi wasallam nagtiyawag sa mga umat niya, ayuhan nas, tubu ila Allah, wastaghfiruhu. Ay mga tao nagtubat ka ng Allah. Pangni ka nun sarila. Fa inni atubu ilayhi wa astaghfiruhu fil yawmi akthara min 70 marra. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam inirilaw sudusan niya. Miyaw na rin na uman gawi na isubra sa 70 makapag-istighfar. Apitiro Aisha tina minirilar ka man sudusa nga miyaw na di nga kinanglan na pag-istighfar. Apitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na tina afala akunu abdan shakura.
Pamatian na dia ko kebelo ya kiarila anak ko wala na dia ko penalamat. Penalamatan akan sagula dan istighfar. Agyaman to akiaturan niya sa aksar min 70 marra. Isa riwayat na aksar min 100 marra. Nagito inistiba to sabagi ko mawala magkapakaya sobran ka pa sa ibon ka paapitugan to. So kaso Ahmad ibn Hanbal ketika nagira na dia gilangat na pag-istighfar ako sa sangit. Gira na kergana na karon na pag-istighfar ako sa sangit. Gira na kialipatan ako na pag-istighfar ako sa sangit. Gira na ipkul ka na pag-istighfar ako sa sangit. O di na kesobrang sa sangit. Pag-istighfar ka. O pa makuha na kialipatan na kapayakatan. Manaka ana kaalangan adir ka pa man nagpakaumar. Lagyan na ni sekreto niya mga bangsa niya, mga ulit mo, Allah. Ino to kinanglan. So, Hasan al-Basri na miya kao mo na ay problema niya na dit mo ata. Unti na alay kabilis tiyo ko. Miya kao mo man ay problema niya na kurang sa kawiyag. Unti na alay kabilis tiyo ko. O man ni makaw mo na complain niya, na ipindoon niya nun, ang solusyon na pag-istighfar, kapakadak lang mas istighfar ka. Takin mo babas kaya masusuaya nagira na dusa ko. Nagyaman to dusa nga nakaalangan niya so limo at pag-umar. Limo awata, limo a riski, limo a kalilintad. Ano ba ini na timbarang alim. Nauman ni pag-umar ka na alangan ng dusa. Nagira alalay mapag-istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Na kedaon sumi alam na pendiri kerakas oleh mu Allah. Allahu Akbar. Pendiri kerakas so kabaya ka makaumar. Kapag na ya pag-istighfar ka napaka-atas ka. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kapag na sumat kaon so adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimat. Iseh magamisin at iyan man na gawin na makapag-istighfar ka sa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sa keso ko sa magatus uman sa lungan na maumangkad na tiyan magdamkad na niya alin subutan pa. Kami puong ko di mapian boleh mapian. Pamakuan na magagdam ka, nakaukitan ka, problema na kada. Alay kada. Nagyan mo ito kapagintaw nga na mapipiyap yung ginom. Kapito mga bangsami, nagyeso bulong sa awidakal. Piyanto na awidakal. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arsil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arsil karim. Bulungan ng sawida kaligira kapapa ng pandanga kaproproglima nga na tisbiham kan. Kapag gid na limang kaya. Gid limang kaya na yung asaks. Kapag pa na musar kasi na ba marata o kausar ko. Bata bila ba pa makuayar ka pa kasugo. Ayar ka pa kasugo sa kausar kaon na pagkadakla istighfar ka, pagkadakla tasbih kan. Kapag kaya musar kaon, ugaid na di nga pipikira, ay mapia. Ay mapia nagyaya. Ay mapia nagyaya na istighfar. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arsil karim. Gira alalan ka na pembetian lagi yang itu ipkelak ka na kapakaya ay kabinasan. Yang itu daba ini na romeridur ka na kapakaya kabinasan. Lagi ini pesan na Allah sa hadis qudsi. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Cari dunia so tabang na Allah pagugagamakan sa dunia so kebenakan so mga ulama. Kau pa mau kena bas ulama, mga ulia Allah na anta asir.
man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Yakin tu qanun wallah ngerubat wallah, ngerubatan wallah. So Imam Ahmad bin Hanbal yang takit pesgo ani niya panutu lagi ang mato kabaya amato isa ka mga dadto mga mu'tazila pagilay niya sa Ahmad bin Hanbal na mindu sa Ahmad napansaduan niya na la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim. Ini dua niya na. Apa yang ini yang wala ya Allah na pagningur ka di kami maka pagadama. Kapakai pet na anak ko niya na itagiliran sa ribat. Agi pagap sumun sa Ahmad. Ay kataniran, pagasaniran, tatagulaniran, pagyasira ni tampar sa power. So kapag ako Ahmad kuturugan o dato na mihati ang ato dato. Mana niyan mga bangsa miya, mga orifnolan, asarap ko na rin ka ko Allah. So masarap ka ko Allah, sa salibutan nga ko Allah. Kakawmar ka matatabang Allah. Ikawalo nagyamang tuwa Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal bukhli wal jubn wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Yan ni pelindungan. Niya panutulak na babad mabagrariwaya aso Abu Umama al-Bahili amiyong Rasul sallallahu alaihi wasallam si sa masjid. Malibot ito. Nati na Abu Umama ito na ikakadnan kasi sa masjid. Nati na utang. Kami papanudrakan. Nadakos yung mga alaitamok. Dakos yung mga lolot. Dakos yung si ko mga ginawa kasi ako miyadap ko Allah. Ayapi panunan ako ida kalakan na su Allah Rabbul Alamin. O kala utang ako. Ang bayad na. So kung sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na afala uallimuka bi kalimatin bakur kay pendo sa mga dua asara ipangning mangnika si ko amo awsar na ka nga dua na kubeda sa utang Allahu akbar niya bebe so Abu Umam na tigin na pangninga dua na ka na Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Siakap matiran niya iranuna wal huzn. Wa'udhu bika minal ajzi wal kasal. Wa'udhu bika minal bukhli wal jubn. Siakap matiran na jabar. Wa'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Naguni ang pakarib siakap matiran yan. Hindi makapira ko yun na miya kaumang ko Rasul. Na mga sisinga. Natiyan niya Rasulullah, niya da sa problema, kaya biya da sa utang. Allahu Akbar. Rindu ngakur kaya Allah kawid akal. Alham. Nata problema wid akal sabab sa utang, sabab sa sakit, sabab sa kalak. Barang-barang aham. Alhumum. Ikado na al-huzn. Yang ito ay bidaan ng huzn na gusto hazan. Kaya sa Ibn Uthaymin rahimahullah na so hazan na sumit buku ka dapat makatalingon. Nalinindungan ka ko Allah baad na makaw maamit mit buku. Nayaman na huzn na so mingin buku ka amikos. Nagyuti sa pa aya asah ko qira'atayn al-hazan. Okay, nakapayabatian ka sa huzn. Melindung kasi ko Allah ba namin buko ka. Doon naman ako naman di buko. Nagyan na nakambu ko mga bangsa niya mga urit mo Allah na isa problema on. Nagira lalay nga di makambu ko. Nagbagag sa sakit. Naibagag yan ang sakit na nervous, sawan. Na di mapipiaginom. So agama tanong na ini pang doon niya na pelindungan ko Allah ubad na sumagadra ka may buko ka, baka patay awata, baka kailan sa tamo, baka katawin sa rido.
baka mabalo, marang-barang. Pagkikira kami kambuko ka, kami sobra, na kumbaga ka nga niya sakit. Pelindungan namin. Ikadua, nagyang ito al-ajz, malubay. Adi nga mapturo so kabnar ka, adi nga mapngalbog so kailangan na manggalbok ka, malubay ka. Bugyan mo ito kalay bukal. Malakay bukal ko sambayan, malakay bukal si ko simba, malakay bukal si ko kapagintaw si ko dunia, na mauri ka. Mauri ka ko simba, na mauri ka si ko kakawiyagan. Malakay bukal. Linindungan na. Lindungan. Si ko Allah. Baka mabaloy ang bukal. Piya sa mga munguda na basta man giran sa bagwa tao malay bukal, nabayram to aroma. So mamusuan na raga niya na basta man giran sa mga malay bukal, nadiram to kay. Agi malay bukal. Wa a'udhu bika minal bukhl. Nga to karait. Sipat na ng mga bangsa amin pakawin. Ang na marait. Apia ginaw niya na prita niya. Apia gira napsak ito na napirakyan di ko masasabulong kagi marait. Pagirap ko na di kan sa di pemasaad na pirakyan dia kelbatan o pirakyan. Ay panubuhan makaw maso loksiyan so panugangan niya so lolot niya so tengah dia nga api adun mati nanda. Ay sana na paawin mga bangsa mi kirarangitan ang mga gamantan. Diyan nga to katatala. Lay up. Di niya nga kwasok abnar yang matatamang kelak. Lindungam na. Nagubiyan mo ito akala iyo tao. Lindungin nga ko Allah baka mil panabayagan. Ayamala na baka mabaloy ang makatatagla sa ikumama. Yan ang mabang sa amin lalayong tanod na ubang anang pilpasi. Kagabi batiyan. Mapita batiyan. Mati ang alad lalayon. Katari mga ano Allah. Yan ito Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Naika siya mga bangsa may tubuin na nung atimulad na doon nagyangot to ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith birahmatika astaghith ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Petisbihan kapna na. Ay maran yan na dadi na pangning ka. Asara kitasbih ka na ya hayyu ya qayyum amiyati mo so du ang ngaran Allah hayyu wa qayyum. Mangni ka ko Allah na terimaan Allah. Sa pangnin ka ko Allah terimaan Allah. Kagiya ngayon namiyukit ka ko du ang ngaran yan ang mga alangaran. Kagiya na so hayyu qayyum. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Ayalas mga bangsa mi nagyan to Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfat ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfat ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Ya Allah na di nga sirigan sa ginawa ko sa piyesta permatabu. Kau pun isarig kawala sa ginawa. Kamada susia piyan ka sa permatabu na kaya binasama. Kasi kan ada bagar ka. Di nga kasi pa ginawa nga na kasi ka na su Allah. Na po nga sana ano Allah sa ginawa nga na api sa permatabu na kaya binasama. Yan ang mga bangsa mi, yan mga urip na Allah, pamangitan na si Allah, Rabbul Alamin, siya pantanong Allah, bulungan yan sa mga sakit tano, Latano din mati mo ko surga. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.